Gibasa nga ebanghelyo, sumpay kini sa ebanghelyo nga atong bibasa sa miaging Domingo. Kung nakainomdom kamo sa miaging Domingo, gipahinomdoman kita ni Propeta Sirach. Mingon siya nga kinahanglan gayud nga kita magpaunobsanon sa tanang panahon. Kaysa ingon lamang ni Ana, ang Diyos malipay gayod o mahimuot gayod kanato. Kaysa mga tao unya nga mapahitason, nga iya lang panghimarauton. Mga igsuon, sama sa ato na nga gipaambit, sayod kita daan, nga dili ingon kasayon ang magpaubos. Kay sayod kita, dili kini kinaiya sa tao. Walay tao nga magpalupig. Walay usa nato nga gusto lang nga tamayon. Kinsa nato nini gusto nga magpadaog-daog lang. Uban pa nga klase nga pagpasakit. Ang tao dili gayud sugot nga tamak-tamakan. Dili kini siya motuyang nga siya abusuhon. Apan, kung atong tan-awon ang atong Ginoong Jesucristo, kining tanan iyang gidawat nga may kalipay. Bisan siya nga nagpas-an sa krus, gitamay siya, gidaog-daog siya, apan kining tanan iya kini nga gidawat nga puno sa kalipay. Mga igsuon, mao kini karon ang padayon nato nga gipamalandungan sa ato mga pagbasa nga usahay makaingon kita dili gayud nato masabtan. That's why diha sa unang pagbasa gikan sa libro ni sa Kaalam ni Solomon, nag-ingon kini, kinsa man ka nato ang nasayod sa kabuton sa Dios. Kinsa man ka nato ang makatugkad sa pagsabot sa mga butang nga langit nun. Wala gayod. Maubitaw, makadaghan kita nga nag-ingon nga ang unahuna sa Dios dili gayod sama sa una-una sa tao. Og mao kining rason ngano nga lisod sundon ang iya nga pamaagi. Lisod sundon ang iyang una-una. Apan gawas lang kung kita hatagan sa Dios sa iyang mga kaalam o giyahan sa balan nga Espiritu Santo. So sama sa mga santos o mga martir, masunod gayud nato ang kauboton sa Dios. Tungod kay gitagaan kita sa grasya sa Dios. O kini mao ang mapahimuot sa Dios. Mao bitaw mga igsuon, sa Salmo Responsorio unsay atong giampo nato. Mingon kita, Ginoo, sa tanang panahon, ikaw ang among dalangpanan. Usa ka higayon ni Ana, si Pedro miingon kang Jesus, Lord, to whom shall we go? Lord, kinsa pa man aamong nga padulngan? Sa dihang nakita ni Jesus nga daghan ang mga tinun-an nga naginay-hinay pagbiya kaniya tungod kay dili nila masabtan ang mga pagtulunan ni Jesus. Ang iya nga ginghagit kanila, hinay-hinay ang uban nga mga tao nga misunod kaniya, hinay-hinay nga bibiya kaniya. Umo nga ni Jesus mingon sa mga tinun-an, sa mga apostoles, kamo, gusto ba sab kamo mobiya kanako? Apan si Pedro mingon, Ginoo, asa pa man kami padulong. Ikaw ang kinabuhi, ang imong pulong
may maghatag o kinabuhi. Mga igsuon, ang Ginoo ra gayud ang ato nga padulngan. Hinaot dili lang sa panahon sa panginahanglan, kundi sa tanang panahon. Kay usahay mo sangpit lang kita sa Ginoo kung anaa kita sa kalisod. Apan kung anaa kita sa kalipay, kahurahay, dili kita kahinumdum pagpasalamat sa Dios. Ug mauni siya ang kabati sa atoa. Mga igsuon, mausab kini ang tataw nga ipadayag karon sa santos nga ebanghelyo. Si Jesus, tataw nga nag-ingon, sa kadtong buot mosunod kaniya. Mingon siya, dili lang kini makaduha o makausa kita nakabati sa iyang giingon. Kinsa kadtong muari kanako nga dili magtumot sa iyang amahan, inahan, asawa, anak, mga igsuon, ug ang iyang kaugalingon, dili gayud mahimong akong tinun-an. Usahay makayang kita lisod sabton. Ngano nga kinahanglan pa man, nga dumtan nato ang atong amahan, mga ginikanan, mga asawa, mga anak, kung bot lang kita mosunod sa Ginoo. Ingon ba gayud ni ini ang gusto nga ibuot ipasabot ni Jesus? Mga igsuon, usahay makaingon kita, daghan kaayo nga mga pagtulunan ni Jesus, sometimes sukwahi sa uban niya mga pagtulunan. So sama pananglitan, makadagan si Jesus, nagtudlo bahin sa paghigugma sa isig kataw. Makadagan siya nagtudlo sa pagpasaylo. O ngano man karon nga nag-ingon siya, nga kinahanglan magdumot kita, aron lang kita mosunod kaniya. Siguro ang ikaduhang bahin, siguro siyang gingon, masabtan nato siguro ang iyang gingon na kinsa katong dili mo pasan siyang krus, dili gayud alang kanako. Siguro kana masabtan apan ang pagdumot sa atong isikataw, labi na gayud sa mga minahal sa kinabuhi, dili siguro. Mga igsuon, ang simple lang kaayo nga ipasabot sa Ginoo sa iyang giingon, nga sa atong pagsanong o pagsunod sa Ginoo, wala gayoy bisan usa o bisan kinsa ang mahimong babag niini, nga mahimong hadlang sa atong pagpangalagad sa Dios. Maura ka na, kung ang imong ginikanan, amahan, inahan, o kinsa pa man, kung mahimo siyang babag sa atong pagsunod sa Ginoo, nan, mas maayong pilion nato ang Ginoo kaysa kanila. Apan kung atong hunahon sa tinuoray, kung kita tinuoray na higugma sa Dios, mahigugma usab kita sa atong mga minahal sa kinabuhi. We cannot love God without loving our neighbor. Mga igsuon, kini usa kadako kayong hagit kanato. Mao bitaw, diha sa kaduhang bahin sa ebanghelyo, si Jesus nagsaysay sa usa ka sambingay. May tungod sa taong nagbuhat og tori, og usa ka hari nga manung og away og gubat. Ang Ginoo gusto niya nga ipasabot kanila nga dili gayud mangahas sa pagsugod sa bisan unsa nga mga buhat o butang, nga dili kini una nato tun-an o dili nato kini hunahunaon pag-ayo. Kung kini masarangan ba nato nga tapuson hangtod sa katapusan. Kung mo decide kita
to follow the Lord. Then kinahanglan ato gayud nga tun-an, ato gayud nga hunaw-naon, makaya ba nato ni siya? Of course, sayod kita nga dili gayud makaya nato. Kay kinsa man kita nga mosunod sa Ginoo, tao lamang gihapon kita. Wala kitay igong ikasarang sa pagsunod sa Ginoo, apan ang Ginoo nagpasalig ka nato. Kung musanong kita o musunod sa iyang kaubuton, dili gayud kita niya pasagdan. Hatagan kita sa Ginoo igo nga grasya nga atong masarangan hangtod sa katapusan ang atong pagsunod kaniya. Mao bitaw mga igsoon, usay lisod kaayo kay dili sayon ang pagpasan sa krus. Kay ang krus mao gayud ang tinuoray nga sukdanan sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Adunay ginaingon nga para sa mga Hudiyo, ang krus may usa ka dako kaayo nga iskandalo. Usa ka ngilad ug usa ka makauwaw kaayo nga klase nga kamatayon nga ikaw ilansang sa krus. That's why the death of Jesus sa mata sa tao, sa mata sa kapanahonan sa mga Hudiyo, mo'y pinaka-worst nga punishment nga gihatag. O ang uban usab sa mga pagano, ang krus mo'y usa kadako nga binuang. Nganong kinahanglan man nga mag-antos kung pwede man nga makalingkawas sa kalisod. Apan para kanato mga Kristiyanos, ang krus maoy atong kaluwasan, maoy atong kalipay, maoy atong kinabuhi. Ang cross mao ang atong kadalagan, kadaugan sa sala. Tungod kay ang cross para sa mga Kristiyano is the wisdom and the power of God. Mga igsoon, wala gayoy makabulag ni Kristo sa iyang krus. That's why nag-ingon, a cross without Christ is a communism. A Christ without a cross is socialism. But for us Christian, a Christ is with the cross. Tungod kay si Kristo, gigamit niya ang krus haron matuman ang plano sa iyang amahan. Mao bitaw mga igsuon, dili gayud nato mabuwag ang krus sa atong kinabuhi. Kini siya kaparte o kabahin sa atong kinabuhi. Bisan dato, pobre, kitang tanan ana ay krus. Ang pangutana, giunsa man niyo pagdawat ang imong krus. Imo ba ning gisalikway o imo ba ning gigakos nga may kung kalipay? That is the big difference. Mabitaw, usa ka santo miingon siya, kung ang imong pagka-Kristiyano wala ka makasinati o kasakit o pag-antos, nan dudahi kung ikaw tinuod bagyo nga Kristiyano. Mga igsuon, sayod kita, dili sayon. Daghan ang mga santo, mga santa, mga martir nga nagpakita og nindot nga panag-ingnan. Og tungod sa ilang pagdawat sa krus, nadawat usab nila ang ganting walay katapusan. Kung tan-aw nato ang kinabuhi ni Mother Teresa of Calcutta, sayod kita kung unsa ang krus nga iyang gipas-an. Tapan karon ato na siyang gipasidunggan tungod sa iyang nabuhat nga makaayo bisan tunga sa makasakit.
Iampo nato atong pangayoon nga unta uban sa atong gisaulog sa ulogon nga piyesta ni Santa Teresa Catata. Ubanan unta kita sa Dios sa Espiritu haron hatagan kita niya og igo og sarang sa pagsunod kaniya bisan sa tunga sa makasakit o kalisod sa kinabuhi. Palihog manindo.